Hi Kap! Hello. Nam, ABC President o Kapitan sa Barangay Dapdap. Kap Titing. Hi guys, nako ron sa Barangay Dapdap guys, naka-stop over, mura man series gata, stop over. Balay sa kapitan sa Dapdap. Nadia. Kay na birthday. Oh karon, mana ko diya. Malangit ko iguli. Ya jaman diri mga ismongkloy. Dara guys, ang mga kusinero abot lang, kibaw ba kanimo timpla? Yo, wa! Chambalok, chambalok. Guys, Barangay Dapdap guys, oh, nasuroy si Boy Bisaya. Ah, wala masuroy, nahapit niya. Respetado man. Ang luto. Ya, wa pa may luto lagi. Chambalok. Shout out ko ni Jade Nubal. Oh, shout out. Chambalok ni, chambang luto. Ano na, hindi pa may baso. Hi guys. Hi, Tats. Hi, Boy Bisaya! Hi guys, welcome to my vlog! Subscribe sa niya mo, eh. Guys, kaya mo ang pagluto rin, finish siya! Nel, si Rodnel, magsiginig pa dungog-dungog sa Facebook. Ah, Roger, si Roger. Asing sama, Luigi. Wa pa ni uyab. Parehas na yun! Ha? Parehas! Ah, di parehas ha? Parehas na tanon! Parehas na tanan. Besot out ko sa mga kaumay, karoon yung laminaw! Sa barangay Dapdap, Stila Cebu! Baliw ko sa baso. Ano karoon mga tupa? Si Boy Bisaya. What t-shirt? Ah, nga. Kabyara. Kabyara. Kani? Tapayan. Ah, kinikuha ni siya. Tarungan. Bakit tarungan? Oh. Wako. Ah, di ato mag wala di ko. Rinos, sabay, pobre na may makataw! Karong magkakwarta mi sa mong vlog, be! Dong. Pag kinaghan sa tagkuhan eh, Mga amigo yung taon ako guys sa Dapdap. Wag yun, kailangan. Sana, murag nalukmay akong kasing-kasing. Ako ba to? Salamat eh. Kainom bro, dito si Raw. Ay, segunda na, segunda! Okay, salamat. Nag-vlog ko dito. Ako mga amigo guys. Hi! Diri Hi. ni pag-ihaw kaniha to sa video na usa na. Og nangimbitar mo na ako. Pwede ka ko imlog-log diri kanina mo. Ihaw eh. Suri sa nadihang gi. Dara oh. Dara guys, usa man ka siya luto. Ay, ko na isa estupado na siya. Eh, ko sa namong kapitan bigis siya. Ay, nabot ang pinasir, kapitan. Kapitan sa Dapdap, pinagagwapo. Hi guys. Okay na ang balay sa kapitan guys sa Barangay Dapdap. Kap. Salamat. May hapon ka pa? Nariyang paano? Ang pamilya nila. Birthday lagi yung guys ni. Birthday din. Si Risa Kagang. Shout out. Ang paita gyud. Nagluto pa, wa pa yung wa ko si Boy Bisaya, wa ka kaon. Magluto pa, pa'y lutuunon. Nagluto pa daw sigsugay. Lipay yung ako kay birthday. Nahapit. Ang problema lang kay wa pa maluto. Balik lang ba? Balik Ugma. Ang bahaw ug ang bukog atong kamugayan. Balik mas. Ako, asa luma, asal na gito pa. Ay, ang biya pa. Ay, Mare? maglantaw ko. Sige, mare ko. Ako lang. Ang sa braso. Naron. Awa guys, nasa ko invitation ugma si Boy Bisaya na invitation sa Dapdap. Sa awa gamit kay akong YouTube channel din. Grabe, may mga hikay-hikay. Nas Boy Bisaya ay. Libre ka eh. Hi Kap. Nam, ABC President o Kapitan sa Barangay Dapdap. Kap Titing. Yang misi ni pinalanggang kapitan sa Barangay Dapdap. Maing tao. Amo na pinanser, amo pinanser. Oh, ABC President sa lungsod sa Compostela. Mao ni si Kap Titing. Okay. Kap, hi sa akong vlog. Kap, hi guys. Hi guys. Okay. Salamat Kap. Salamat. Grabe ka mga batos sa pay. Uy. Okay guys. Eh, pakisama kaya mo ang kapitan mo diri Oo. bisa kani ang kuan. Bisa wala kami naalaga po ni Permindi sa muang kilid. Nga nagpaminaw sa mua. Kapun sa Guys, wala ang kapitan sa Barangay Dapdap guys. Hatag niya. Sa barangay. Amahan sa ni siya guys sa amahan ni siya sa akong classmate sa una sa high school. Sa si Janet. Si Ma'am Janet. Kaya nanin ka daw? Ha? Ang libro. Kisa may tikilawan eh. Silang tanan? Ang libro. Ang libro mo amo gigupya. Gupya na mo
Ah, katong karahan, napta. Nang napta. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye-bye na! Bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Dako na mo pasalamat nga nabot si Boy Bisaya sa among barangay. Salamat boss pag Eh, na daw nga, subscribe sa akong YouTube. subscribe sa akong YouTube. Aw imo YouTube. Boy Bisaya. Sugang Corner, Boy Bisaya.com. I love you. Salamat tan. Salamat. Shout out kon Jed Nobal. Shout out ko sa nag-birthday, Risa Kagang. Hi, happy birthday. Imo na uyab. Mrs. Oh, murag Mrs. na ko. Ay, uyab ko. Message mo lang di! Ano ba? Bye-bye mo, bye-bye. Bye. Okay. Subscribe din ako din Okay. Bye-bye, guys. Okay. brother! Bye-bye, guys.